Ano mapud ka padulong? Mulayas ko, Chloe. What? Ikapoy na ko. Ano ko yun, ako'y. Meron mo pang. Grabe. Nga umulayas lugar dala lugar habol. Gagapol pa rin ako'y. Ang banig bang, matulog ko, lisod po. Bahala ko yung unlab sa kinihapon. Oo niya. Lamok ba, lamok? Oo niya. Dala ka habol niya. Dala pud ka ng kahoy. Kabalo ba ka? Kung maabtan ko sa kuan, wa pa ko'y kadtuan, be. Oh, makakuan ako ng kahoy. Oh, grabe. Manis mama. Ay, paglayas mama ba? Kaya ko na. Muabot to ang manilingay sa kuha. Muabot to, Chloe. Muabot na ko kay maabtan niya ako. Grabe, ganis mama. Nakautang. Man yun sa padinin mo ng kwarta eh. Wa pa kabalo, Chloe. Mga nakautang ko. Oo, sa inyo ha. Imo ko yung mama. Wala yung bugas. Mama, wala yung tubig. Mama, wala yung sudaan. Mama, wala yung balod. Mo na akong utang. Mo na karamulakaw ako. Para ako ikabayad. Padulo na pit na alas 5. Ang oras hapit na alas 5. Padulo na tumanilingay sa kapriso ko kung di ko kabayad. Ingnan nga wala si mama ha. Pumuabot siya ha. Ingnan, nilakaw si mama, nilayas ha. Ingnan, padulo Malaysia ha. Ingnan, hatan ako ha. Agay! Mama na. Mapriso ka.